Bayang tanaw ay pag binalok. O nga nag-move. Wala ba siya nag-move? Wala ba siya? Kasi gusto niyo forward. Ang lami pala tanong sila mga ano mo ko. Ilong. Dili ba gas ang iyang gihatag ni online Kobe sponsor? Ito ako. Ara na ara gyud. Oy, dili ate. Ako man salamat Christy. Karon sa ako hinabang na Layas mo asa mo painyo. Nagsakay namin sa Bachelor. Mga madlang people, dapat gusto di ba dati lugon para sa bawat lisod na. Uy dapat niya ako mag-opening Ay, magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome back to my farm. Please, can you visit my farm? Hello guys, naa na pud mi nagpabadlong na pud ming mga barkada. Paingon na mi dito sa among ambot may padulong walay klaro kanimo aning alingatong una gid diri ang mga panginabuhian ang mga kahoy nga palkata kani legal gid siya. Ambot mo si pangalan ani nga kuan ilaga puti o albinism. Kani nga lugar may gitawag nga Alingatong Village. Kipangalan ning Alingatong Village kay ingon daw kay ngaan daw ni sa kanang sagbot nga katul nga kuan Alingatong ang pangalan. Ambot kung nakabase pud ba ni sa mga nakapuyo daw gipangkatlan char joke ra oy. Pero bitaw Alingatong Village man ni siya kay daghan kay ni siya mga tao diri bibo mura ni siya village kini nga para ng Camellia Homes. Napoy mamaligya ay diri mga tamban ug mga isda nga pwede natong utangon at char dili pud pwede utang kay basig mapresyo ta wala patay kakayahan nga mobayad no. Kani sila mga kauban nako gipanggutom na hapit na ni alas 12 panghanipan na ni bisag unsa na nila mahuna-hunaan ani mga bayuta ni. Karon kay ako may tighawid sa akong video. Tigid ko makita ninyo din na sa atubangan. Isa po sa source of income diring lugaran nimo ang pagtanom og humay para mabuhi lang po sa pang-adlaw-adlaw. Karong lapukay kaayo among paingnan dito sa kuan katabuanan. Karon Ani ang mga panghitabo terminal, magsakay namin sa Bachelor. Kuanday, Bukidnon. Nindot pud kaayo ni mga lugar ka nakapuyo tag probinsya no kung nata gikag Manila tapos maguli ta pandagsa sa atong lugar makahuna-una ta sa atong mga kuan kaagi. Gusto ka maka-feel og nature pwede ka muli sa imong probinsya kung akagi nagdako kani nga manuka gikan ni sa among silingan pero dako ay raba lami ay kay sabawan pero dili pwede kay basig mapablatter ta no. So luagay kaayo ni pwede basketbulan balibulan luagay kaayo kaso kani nga tig-ulan man pud lapukay kaayo. Tuwa si baying sa tumoy kay nangitag abatod kung naa na ba kaso ugap o buhi pa man ang punuan dili pa pwede. Sinasultin mo. Apoy na mi dai kay. Okay guys, kay first time magulda mo siguro na pa mi kanang kuan sa pay tawag anang lisod pa kay namo siya kanang kuan kay first time na mga video sa for almost 2 years. Atong teacher kats kani. So karon nangangapa pa mi nga mag video tapos mag tinukluray pa kung gisay musulti sa video. So karon ako na lang kay murag kuan man speechless man ang uban. Karon gipaabot pa namo among kauban dito kay nangita og abatod. Di na siya makagawas makabalik kay wani agihanan didto. Gilamat na siya. Oo. Balihan na. Karon paingon ta dito nga balay, agtuon nato si auntie kay mag-census ta. Dito ila bibi. Duha ka lang bibi. Paingon ta ila Oo. bibi. Tapos karon murag ting paniud to hanipan naman, murag dili siguro dili na makasultig tarong tapos wala na kuan kay wa palagi si dahom nga makasweldo na ni YouTube nga primero pa. So mo lagi ano yung naadi ha ye? Naata diri kang anti karon kay anhiyo nato siya kay atong pangutanon nung sa uban nga mga pangutana. Ilang paniud to karon so basig diri na mi makapaniud to. Bahalag pakunan lang, bahalag way bugas. Daghanon lag sabaw. Daghan maday bugas si auntie. Pwede mo saka te? Saka? Ay raw ba wala? Kani mo tag-iya sa balay si Auntie Bibi, simple lang kay panginabuhian nila, suportado po ni sa purpose sa gobyerno. Morning tea. Nanet karon sa ato ang face mask na kay protocol na ba. Pero nga man ninyo bagkat baligya ninyo.
Kaya ito bes hindi ka ako maghatag sa bugas. Sige, maayaw ito kanimutin. Ano yung bidriti nga. Gusto mo gud mo nga kung baka na bang namin pangutanan sa imong kuanin mo kung Ilom. Ilom. Dili pag-go na magpipangutana kay na hinabang kayo ni Mayor sa amo. Wa! Hinabang sa online Toby. Online to bes online Oo, to. online Toby. Hinabang siya madam para So pang adlaw-adlaw. pag-adlaw lang imong pangailangan para iwas gasto madam. Kami hinata na kuan na gi kanang gi-sponsor sa online Toby. Bugas ang iyang gihatag ni online Toby sponsor. Laoy. Diliate. Salamat Yuti sa kasama. Ug madam, dawata pa nato ang gamay nga cash diri madam. Ayun na ipakita. Gamay nga cash para sa pang adlaw-adlaw nato nara madam. Salamat Madam, mo ni siya madam, nakabasa ka ni madam, di kalidad na binhing palay. Nakuan, natagasa karon sa kuan. Hinabang na Layas karon. mo. Asa mo nung paingon. A few moments later. So karon nahuman na namo og gaghinabang si auntie nga nakapuyo aning balayan nila. Isolated kay ni siya nga kuan balay kay nakalayo kay sa puro kay dito raman ang barangay yun ni main. So karon giabot gyud namo sa among hinabang nga gikan sa gobyerno na ay kuan. O naay hinabang. Karon anhiun namong isa ka balay kung naabay nagpuyo diri para gaan na pug hinabang. Kisa may nagpuyuan diri te. Isa man na baboy. Ulang mi nagikan ilo anil anti nagkapahuway misto ko si ala anti magto na pud og sentro kami paingon sa katabuanan o lugar nga ang among gusto lang tan-awon kay dugay-dugay na sabi nga wala gid kaagto didto kani pasubida ni siya. Pasubida kaapoy kaayo kung ikaw dili pud kaayo ka active dili pud kaayo ka fit murag dali ra gid kahangakon para sa namo nga laagan kaayo so murag naa na gid mi experience dali ra pud kay para sa moa. O kani si Baying o si Ingot mo na yung mga kauban perminti kada adlaw sa Tagay bisag unsa na lay mga kabuang namo si yan nga ligbos pa siga makita niya da banakon kada ligbos bahada pabahada nung pasubida pataas pabahada oo so karon pabahada na pud ta paubos na pud siya dito ra gid pinakaubos nga namay makita dito ato nga sapa gamay nga sapa sa kuan manampilig. Og karon dito na gid may mahanipan. O karon kay murag alas 12 naman so antuson lang nato ang kuan gutom Diyos ko po. Karon pabahada na pud mila pukay kay sa gunso na kayong ulan diri sa Mindanao. Wala na init-init in town pero wala na signal among cable na unsa na ni. So kaniting basak naman pud sakto lang pud nga kusog ang ulan diri kay nagandam na pud ang mga magbasak ang mga tao. Nagamay nga sapa manghugas sa kay grabe kalapok. Ang mga tilom mga tilog mga kuan kubalan na gyud mi. Ang kaning imbornalan nindot pa man ni sa una kaso sigig baha siya maunang nadaot siya nang atungpag nindot pa tani aghan makaagi unta ang motor kaso na napagibuhatan pud sa mga tao kay para accessible pud siya. Karon guys kay videographer man ta so musulti na lang ko no sila laong videohan kay para kuan. Pero nindot ang kuan diri maumay. Sus ko po. Ngano kay mo kuan pa sila lahutay. Malata man guday ang kuan ba sa sigarag tubig. Baha. Si dili siya abot sa malata to. Di siya malata bis gana siya kay ngano tubig man siya. Ang kumay magdit bayag tubig baya. Yuta is 6 months sige. Na nag-away na sila. Mas dinot pagod nang murag mag-uga tapos tubigan na, matubigan. Ano yung color niya is Pero black. murag sa tao sige, patubig permit, di ba? Pagka mabuang lagi ka. Bayang tan-aw ay pag binalok. O nga nag-move. Wala man siya nag-move. Wala man siya. Kasi gusto nimo forward. Hindi siya. Nang pag-alsa. Welcome back. Anggi, wala isa welcome back my farm. Hi, magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome back to my farm. Please, can you visit my farm? That's my small town lottery. This is our farm. Hey guys, so karon manilong sa takay murag taligsik naman ay payag-payag nga among nakita diri. Abot ng kinsa ni, pwede sa mingkuran. Ay, kabog kay. So wala may paingon ng gid-ani kung way klaro kung may paingon. Namon tay dong aganan. Pero walay kaldero, walay kuan. 1 hour later. Agani ba kuanig kahoy tapos itugsak ka din. Sa di na okay ni. Sure dito. Pagkalami ka dito na no. Sige.
kanang humaning kag trabaho ba nga nagpilapil ka? Murag ako ang lagi fast forward kay daghigi pang maritis na mo aning kuan murang private ra kaayo so kailangan namo ni nga tabunan pud kay basing mga sakpan namo mga sekreto pud. Char. Indutay kaayo pud ni nga lugar o ingkod-ingkod ka ding paigpayag tanaw-tanaw ka wal taligsi ka pahuway ka gikan sa pagtrabaho nimo. Karon ka kusog ng ulan pero may gani kay nami gipasilungan nga kanang gamayng payag na ingkuranan. Karon guys, so manguli nami kay ulan namang good. See you next Salamat vlog. Kayo sa inyong pagtan-aw mga atong subscriber ug kanang dili pa mo subscribe, mag-subscribe na para updated pud mo sa mga upcoming videos namo mga sunod nga mga semana ha. Lingaw kaayo mo.